Nakapanukad na ang Talisay City Comelec sa pagpanangtang sa mga campaign materials nga gitaod gawa sa mga designated common poster area. Samtang posibleng mag-atubang og kaso ang mga kandidato kung padayong musupak sa balaod. Si Chelo Valiena sa report. Sa wa pa ipahigayon ang Oplan Baklas, gitigom una ni Attorney Charis Faith Sohor, Talisay City Election Officer ang mga representante sa Bureau of Fire Protection o sa Department of Public Works and Highways. Sila ang kauban sa COMELEC sa pagtangtang sa mga campaign materials nga gibutang gawa sa designated common poster areas. Gipahibaw ni Attorney Sohor nga human sa pagpanangtang, magsugod na sila pag-monitor sa compliance sa mga kandidato. To remove those illegal campaign materials, no? So we will give them a letter, an order to remove. So after which they have 3 days to remove that one. Kung aduna gihapoy mga kandidato nga padayong musupak sa balaod, ila kining padadan og suwat ug ipatangtang ang mga campaign posters. Apan kung aduna gyud gihapoy padayong musupak, kuhaan nila kini og hulagway ug ipada sa Law Department sa COMELEC Manila. Matod ni Sohor nga sila na unya ang mopasiugda sa tukmang lakang batok sa mga kandidato nga malapason sa balaod. Removal na pod. Without prejudice to filing of, kanang appropriate election cases. Ubos sa balaod, lakip sa gidili ang drawing, pagpintura o kaha ang pagsuwat, pag-post, pag-display sa mga pampubliko o pribadong dapit gawa sa common poster areas. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.